Welcome back to our YouTube channel, Vlogger Yours Truly. Good afternoon to all my brothers and sisters in Christ around the world. God is good all the time and praise the Lord. So, atong topiko karon mao ang atong pagahisgutan ang Pangulo. Kung kinsa ang unang Pangulo. Ato kini mabasa sa Efeso 1:22, Colosas 1:18, Buhat 14:23. Nga gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo. Alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. So atong nakita kung giunsa mabasa nato dinha sa Biblia kung giunsa pagdumala ni Kristo sa dinhi siya sa kalibutan. So ato makatunan ang tanang mga kwalidad sa usa ka leader nga atong tutukan diha kang Jesus. Nga ang usa ka leader need siya nga dili siya mahigugmaon og salapi. Kay once ang usa ka leader mahigugmaon sa salapi, lisod kay siyang mahimong usa ka leader. Tungod kay musugod na dinha ang corruption, ang pagpanikas ug ang pagpanlimpong. Kaya aron mo siya makasave o makaangkon siya og daghang salapi. So, dili siya mahigugmaon sa salapi o mahigugmaon siya sa hustisya alang sa kaangayan sa tanan. O ingon man usab, dili siya mahigugmaon nga ma-publish siya or mailado siya. Aron naghimo lang siya nga usa ka leader, may barog lang siya usa ka leader aron siya mailado. O gikinahanglan o importante sa usa ka leader nga siya mahigugmaon sa katawhan. Kay once mahigugmaon ang usa ka leader sa katawhan, andam siyang moserbisyo. Kay ang usa ka leader dili siya ang serbisyuhan, kundi siya ang moserbisyo diha sa katawan, like Jesus Christ nga iyang himo. So adunay mga kwalidad sa usa ka maayong leader. Una, nga aduna siya vision, aduna siya panlantaw, nga aduna siya panan-awon alang gayud sa tanang katawhan, dili lamang sa usa o sa organisasyon, kundi alang sa tanan. Ana usab niya ang humility, ang pagpaubos nga siya usa ka leader, kabahin siya sa kalampusan diha sa iyang pagpangulo. Dili kay sa gigikanan misunod lang, no, kun unsa ang sayop sa gigikanan, iyahang aron mo lampos ang iyahang pagka-leader o pagkahigugmaon sa katawhan, iyang buhaton ang pagpaubos. Lisod ra ba sa usa ka leader magpaubos? Lisod? Sayon lang unya na kung atong tutukan si Kristo nga usa ka leader. Ug ano ang usab din ang commitment nga pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Ana, ipaglaban niya ang iyang kaakuhan ngadto sa katawhan. Ipaglaban niya. Like Jesus Christ, gihatag niya ang iyang kaugalingon ngadto sa katawhan. Ug ana usab ang intentionality nga aduna siya katuyukan nga sa iyang pagka-leader, aduna siya katuyukan nga maayo alang sa katawhan. Ug ana usab kanaya ang audacity, ang pagkamaisugon nga maisugon siyang musagubang ug daghang mga problema dinha sa iyang pagpangulo. Dili kay pagkakita niya nga adunay mga problema, mo-back out siya. No! Why atras? Abante! Abanti, abanti, atras, atras. Abanti, abanti, atras, atras. Abanti! Ayaw pag-atras. O ganaw usab siya courage. Doon na siya kaisog sa iyang pagka-leader, sa iyang paglumala. O ganaw usab kaniyang intentionally reflection nga ana niya ang pagpamalandong, iyang pamalandungan o ang iyang pagka-leader. Ug ana usab kaniya ang responsibilidad o kaakuhan
nga kun ang usa ka leader adunay kaapuhan, andam siya mohatag sa iyang tanan, time, talent, ug treasure. So ang usa ka kwalidad aduna pay integrity, honesty, integrity, kinatibuk-an, kaligdong sa pagdala sa tagsa-tagsa. Ug ana usab dinha ang ability to delegate. Aduna siya abilidad nga mo teamwork, nga mo delegar dinha sa iyang pagpangulo. Ug ana usab kaniyang intelligent or convention or communication nga kun panahon nga adunay mga convention nga mahimo gikinahanglan ang usa ka maayong komunikasyon diha sa organization o struktura. Ug ang usa-usab gratitude nga ang usa ka leader mapasalamaton sa tanang butang. Ug ang usa ka leader learning agility nga maabtikon siya nga makaton, study mo iyang estudyuhan pag-ayo sa iyang pagpangulo alang sa kalampusan sa katawhan. Ug ana usab din ang ma-influence. Ana usab din ang empathy nga mao kini ang usa ka pagbati ngadto sa uban. Doon na siya pagbati ngadto sa uban. Mahigugmaon siya ngadto sa uban. Kung masakitan ang iyang mga membro, masakitan usab siya. Ug ana usab din ang respect, pagtahod sa usab-usab. Ug ana din ang role sa usa gyud ka leader mao kining visionary nga mulantaw o adunay panan-awon sa ato nang gisgutan. Adunay mga strategies, mga pamaagi aron masulbad ang mga problema. Ana usab siya mga usa-usab siya ka advocator nga tipasiugda sa mga maayo. So kining tanan nga mga kwalidad sa usa ka leader mao kini ang gikinahanglan nga nagagikan diha sa pamilya. So una nga magtuon niining usa ka kwalidad sa usa ka leader diha sa pamilya. Kay ang tanan nga mo lusot diha sa pamilya, mapolitika ka man, some organization ka man, or sa katilingban ka man, kung aduna ka na'y kwalidad sa usa ka leader, maangko nato ang kahapsay, ang kalinaw, ang wala na'y mga gigutom, wala na'y giuhaw, kay ikaw mahigugmaon alang sa tanan. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, atong pamalandungan karon nga ang tanang kwalidad sa usa ka leader, atong iampo ang atong mga leader. Atong iampo, labi na karong panahon na hapit na ang eleksyon, ga-start na, o grupo-grupo. So, atong pamalandungan pag-ayog, atong iampo ang atong mga leader nga hatagan kita sa Dios ug usa ka leader nga anaa niining mga kwalidad, ilabi na gyud ang pagkamahigugmaon niya sa pagserbisyo ngadto sa katawhan, nga andam siya nga magpakamatay sa iyang kaugalingon, nga aduna siya susama nga gisunod nga kinabuhi nga mao si Kristo. Sa ako nang gingon, kining tanan nga makaangkon kitag mga maayong leader nagagikan sa pamilya. So ang atong pamilya karon atong ligunon diha ta magsugod diha sa atong pamilya. Kay ang mga bunga nining pamilya mao kanay mong gawas dinha sa komunidad, sa society, o sa tibuok nasod, o sa tibuok kalibutan. So atong paningkamutan ang atong pamilya karon, atong ligunon. Mangayo kita sa Diyos sa giingon na marriage is not a contract but a covenant. So ato unya kanang pagahisgutan sa sunod nato nga topic karon gihisgutan lang nato nga ang mga leader nga makuha nato kini mga kwalidad nagagikan diha sa pamilya. Kay kun ang pamilya huyang usab ang atong nasod. Kun ang pamilya lig-on na naa na dinha ang tanan nga pagtulun-an ni Kristo, lig-on na usab ang atong nasod. So, maayong hapon ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo. Ug ayo kamo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Lord,
Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me, walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hands show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding light.